Balik gyapon kita sa GMA Regional TV Live ug ning buntaga dungan tang palawman ang atong kahibaw kabahin sa insaktong pamaagi sa pagtimaan sa All Souls Day. Ang adlaw sa mga minatay o All Souls Day gitimaan matag ikaduhang adlaw sa buwan sa Nobyembre. Usa kini kakasaulugan sa mga Romano Katoliko isip pagbalik lantaw sa atong mga minahal sa kinabuhi nga mipanaw na. Gawas sa pagtimaan kanila aduna sa mga tradisyon nga nahimo ng kabahin sa atong kultura. Busa, sayrantang tinuod nga sentro sa pagtimaan sa adlaw sa mga minatay dinhilang sa GMA Regional TV Live. And we have with us this morning ang parish priest sa St. Joseph Parish, Tayod Consolacion, sa Reverend Father Dodong Disoyo. Good morning, Father Dodong, and welcome sa GMA Regional TV Live. Good morning. Good morning sa Central and Eastern Visayas, mga kapuso. Okay. So karon nagsaulog ka, karon ang lawag sa ulog na nato ang adlaw sa mga minatay sa atong mga minahal na naguna. Okay, speaking, Father, aning All Souls Day kon adlaw sa mga minatay, unsa ka mahinungdanon, Father, nga ato maning itimaan isip mga Romano Katoliko? So mahinungdanon kaayo nga atong gitingan dumo ning adlaw dahil sa simbahan alang sa mga halal kay nagkinahanglan sila nato ila sa atong mga pag-ampo. Kaya atong mga pag-ampo ang mga merito ni ini mo ang maghatag nila o pagpasulod kanila ngadto sa gingharian sa langit. So mao hinungdanon kaayo para sa mga Katoliko dili lang kay muluaw ta sa mga sementeryo o mudagto dili mag-ampo kita ila sa paghalal sa santos nga misa. Father, gamay pagpasabot lang kay taod-taod na ni nato nga tradisyon, pero asa gyud ni nagsugod, Father, kining ato ang pagtimaan sa adlaw sa mga kalag, sa mga santos ni ining November 1 ug November 2? Lugay na kini. So ang simbahan lugay na kaayo ni ini nga nagtimaan nga ang mga kalag ano gila sa atong pagtuo nga ang kalag gikinahanglan gyud nato itang mga buhi tungod kay sa buhi pasal sila adunay mga sa atong sumala sa atong doktrina no nga tungod sa atong tawhanon nga kahuyan atong mga kalapasan. So kung mamatay ka nga wala ka hilulsol sa atong mga sala dili sa mala sa atong pagtuo dili man gyud ta makadiretso sa langit. So mo nagkinahanglan ta og mga pag-ampo mga tabang sa mga buhi nga unta kita mahidangat usab ngadto sa tubangan sa Ginoo kay ang kalipay sa kalag mao man ang pagsulong sa naong sa Ginoo. Wala gitawag nato og beatific vision, no? So that's the joy of the soul to see the face of God. Father, so lugay na jud yes. Okay, continue, Father. Go ahead. So lugay na kayo. So since the early centuries of the church, no? So nituon na kita na doon ang gitalag ang tao. So gani in the Bible na mas kahit na to sa First Maccabees, no? Sa book sa libro ni Maccabeo sa Bible nga si Maccabeo nagkolekta siya og mga silver coins nga iyang i-offer sa templo alang sa mga kalag sa nangamatay nga kumpagan sa tore. So diha na itong ibasi usap. No? Usa na sa itong mga gibasihan nga kinahanglan gid ay ang kalag o tabang na itong mga buhi. So manang magpamisa ta, magrosaryo ta diha sa ministeryo, magnobena ta. So kay mao na yung kinahanglan sa mga kalag. Okay. Father, aside sa pagpamisa, pagpanagkot na po'y ubang mga tradisyon nato no nga magdaog pagkaon, ang uban kining magpalina, unsay baruganan ani sa simbahan, Father? So wala na sa pagtulunan sa simbahan, no? Kaya ang gitulo ra gyud sa simbahan mao ang mga pag-ampo because the souls they are already spirits, no? Espiritu sa tao. Una wala man sila magkinahanglan na o pagkaon na material, kundi ang ikinahanglan nila pagkaon ng espirituhanon.
So ang pagkaon natural na yung maghikay ka, magandam ta, pero alam na itong mga buhi na nagsaulog. Kaya ang mga patay, hindi na mukhaon ni anak. No? So, ang atong hihikay, kita mo ay mukhaon, no? Mga buhi, hindi ang mga patay. Ang ilang bahil sa mga patay, mga atong pamisa, atong rosaryo, novena, atong mga pag-ampog, sakripisyo, mo ay labing importante nga itong ihalat kanila ni Iling Adlaw. Gamayng pagpasabot sad Father kining mga pagpalina. Kinahanglang gyud kuno magpalina sa especially gikan kag sementeryo sa di pa muuli sa balay. Oo, kanang mga pagpalina kuno kay ingon sa mga tuo-tuo na kailangan magpaasong yun ka before ka mo muhawa sa sementeryo. Kaya rin tulo dili musulod ang talag na sa inyo. So dili na sa tinuod. Okay. Sa tinuod na wala na diha ang talag sa sementeryo. Mga lawas na lang nila. Ang gihandom, ang mga talag tuwa na nag-atugang sila sa hukom sa Ginoo. So it's not true. Isa dili ta magpalina. Muli ta sa ato. Wala yung musulod na talag. No? So wala na sa pagtulunan sa simbahan. Okay. And finally, Father, unsa imong mensahe nato sa atong mga kapuso this morning? Sa ako lang mensahe nga unta, nahilay ta sa akong pagbansay yun, pag-practice nato sa pinunanay nga pagtulunan sa simbahan. Nga ang importante sa akong pagsaulog nahilay adlaw sa mga minatay, mao gyud ang pag-ampo. So mao dili gyud nato sa teatro, maghalad kita o pamisa o santos na misa o malimbasan kita nahilay adlaw. Kay apil na sa mga merito ang atong sakripisyo na ikalipay din sa atong mga minahal na namatay. Okay, daghang kayong salamat Reverend Father Dodong Disoyo sa imuhang gihatag nga oras kanamo pagpasabot ning pagtimaan nato sa All Souls Day. Ug mga kapuso, mubalik pa Salamat, ang GMA Regional TV Live.